Ya, ugma, gimo naman yun, NBA Finals, Nuggets versus Miami. O, Miami ko, tagay kong +1 sa series. Yote, gimuan na day ugma di ay. Gimo na yun, unsa di mo katigtan og TV good. Mo gani mahiling kamot tag mamasahiro taron no, aron natin pang sugal ugma. Ay, basta kay ako, Miami ko, mangayo lang kong +1 sa series. Sige, magpangayog plus oy. Dagko, sa Nuggets, sa lakwa kang itatong UK siya mong napasagdan sa kusina, sa lukwag lawas. Ikaw bahala. Di juga kitag sugal na nanay mong style ah. Ala na, sa Miami ko po. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slow Ag abi pa kamas eh. Kalas kay ligid oh. Lo. Ani magkagikan. Wala pre, duty ko. Nya. Ano nga sa'yo mo motor pre? Tulungan na be. Kasi dala ni pre pandisal pre. Lugya, pansal? Pre, da pre. Uy, paano dream ka mo to? Nadapos yung kagbago? Okay, Prino, nagdala-dala ko bag kay duha akong trabaho. Nag-deliver, unya mamasahero. How? Abi na kung maligya kag pandisal ba? Duplikayod lagi ko pre kay dami dula og ano gimuan. Sus, ginoo ko, duplikahin. Marga po, mapili ka. Asa may team na mo? Nuggets to. Na. O sige, sugalay tao. +1 ko sa series. O sige, pila man. Kalibo lang na. Kuha na kung bayad sa monthly na akong motor. Wala lagi na yung Miami pre. Wow, Butler, ungas kig now. Madasmaga ng Jokic oh. Wala mo si Yokis. Mura man tong abnormal og naon. Dako namang lawas na to. Amtoy buot. Makita na sa gimuan pre. Magyan tong Lebron. Ako yapan na gito. Nabuang naman ka may Lebron. Wala naman si Lebron Wala man si Lebron si Miami. Wala na. Taktal mo na mo siya si Miami. Ikaw ba silang Dwinwid? Sa una ra man do pre. Ay, sa unar dito. Di atay lahi man dito nga NBA nga kung natanawan. Basig syatong do pre, naman koy kaila pre, taga Purok 2, Lebron kuya mo syatong. Ay, basin mo pre. Sige, magpalagis na lang ko. Kaya idol na ko si Carmelo Anthony. Naunsa man ka NBA Classic man imong gitanaw. Kato ba man tong 1990s na nagdula si Anthony sa kuan Denver Nuggets. Di atay unsa man ito na channel akong natanawan di ay. Sa mukha niyo di ay mamasahiro na ta. Call, sakay ko call. Oh, nanay pasahero ah. Oh, kuha na. Kuha na. Ako yung nanabot rin. Unsa di ka? Kuha na be. Ay pasan na kuha na kay tumboy man tingay na oh. Atay pre, hatag na to sila pre. Kay marag ka nang naong nga ba. Wag ginay kwarta. Ay mo lang na yat kay naninghanglan jud kag kwarta ba, musugal biya ka ugma. Kargahan na. Ay, salamat kay pre. Unya, larga na ko. Sige, largan to. Amping. Nala ko'y pangsugal. Burit ako na siya padagan ron. Magi oh. Ato yung lakos ba? ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slow Nawa. Ano yung kaburit-burit? Magabaan naghihapon si Ana. Maminaw ra ta pre, ug nay mo guros. Tama jud ka pre. Boss, asa ka boss? Palingki lang ko boss. Palingke? Pila hatag nimo? Si Quinta lang boss. Kwenta. Tara. Ayun sa kay ngay box oh. Unsaon na ko pagsakay? Putik kamay. Sakay na diretso kay 50 na ba yung plite. Sige na, sakay na. Ayaw, pinig. Ya, andam na ka na. Pinsa kay apit ko mahulog. Ayun sa kay apit ko mahulog. Tarong kulit yan. ਆਪੇ ਥਾੜਾ ਯਾਓ I'm a rider go fight Oh, unsa to sa krus? Agoy, tagam. Mo ni gaba nimo kay buriton ka. Marise. Tagam nimo. May pagpasi ta pre. Tara. Ate magkabus. Natumba naman tang duwa diri. Putik kamay lihukan, magud kagod. Astilan, tinadyo ko mong sakay aning motoran eh. Tabangi ko.